Dugang supply sa NS1 nga gamiton sa pagsuta kung ang usa ka bata gitakbuyan ba og dengue ang nangabot. Ana kini karon sa Talisay City Health Office. Si Chelo Valiana sa report. Gipahibaw ni Dr. Lino Alanzado, City Health Officer sa Dakbayan sa Talisay, nga may igong supply ang City Health Office sa NS1. Gamiton ang NS1 sa mga bata nga may sintomas sa dengue. Mato ni Alanzado, igo kini nga supply apan kung magkuwang, mamahimong mangayo sila og dugang supply gikan sa Department of Health. Mukantidad sa 2,000 pesos ang NS1 test kun adto sa pribadong tabalanan. Apan libre kini sa health center nga iya sa kagamhanan. Karon niabot ni siya nga kit sa NS1. 2 weeks na ni siya, pero napa magigamit dito sa RH1, 2 ug 3. So dili lang namo siya iabot lang sa in case kabago man ni siya nga stock ipadala sa DOH. Ganihang buntag, gibalik sa City Health Office ang dapit diin may labing bagong kaso sa dengue alang sa ilang misting operation. Samtang natala usab sa Talisay City Health Office ang ubang mga sakit sama sa ubo-ubo o kalibanga. Hinuon nagpabilin ng dengue nga maoy hugot nilang gibantayan. Uban ni Renante Quinones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.